Patuloy na nagbibigay serbisyo, pag-asa at saya. GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Mayong hapon na kini ang inyong GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Ang bugtong kasaligan, kasandigan o karangpan sa mga Bisaya. Ako si Bobby Nolsar. Nga maghatod sa labing dako ang mga nagunang balita nga mahinungdanon sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Alan Domingo. Ako si Cecil Kibod Castro, live si GMA Complex sa Dakbayan sa Sugbo. Ano ay good news? Tulo na lang ang nahibiling active cases sa mga pulis sa Mandaue City nga nataptan sa COVID-19. Gipahibaw sa mga bahatang nga nakaroon sa isolation facility ang maong mga pulis. Apan bisan pa niini, hugot gihapon ang mga laka nga gihimo sa kapulisan aron di sila mataptan pag-usab. Ang report ni Nico Sereno. Tulo na lang ka mga pulis nga sakop sa Mandaue City ang nagpabilin nga positibo sa COVID-19. Pasabot sa City Director, naka-isolate ang maong mga pulis sa usa ka eskwelahan sa Mandaue City nga gitudlo nga quarantine area. Mild, asymptomatic sa mild. MCPO, in quarters na station. Kun kahinumduman, mihigpit ang Mandaue Police Headquarters sa ilang pasilidad human matala ang mga positibong kaso sa ilang dapit. Karon, pabilin nga gilimitahan ang mga makasud ug higpit ang mga protokol aron di na sila masudlan pag-usab. Ako lang gilimit siya kay para di na to mabalik na pud ang kan ba na gi-lockdown mo tungod kay sud gawas niya atong kan niya watakibaw. Wala na to gi atong safety sa atong gikuan sa atong personnel. Una niini, ang Upaw Police Station na lockdown gumikan sab sa kumpirmadong kaso sa COVID sa ilang dinakpan. Bisan mga pulis ug ang ilang hepe na quarantine sa ilang estasyonan sud sa pipila ka semana. Apan nalibkas na kini. Hinuon pabilin ang hugot nga mga lakang nga gipatuman sa estasyon. Sama sa paglimita sa mga tao nga musud. May mga harang nga plastic na sab sa ilang desk officer, agi og proteksyon. Sukat sa na lockdown mi karon kuanagod mi sa among kanang protocol nga katong kutob sa modalaw mo bisita diri sa mga priso namo. Adto ra gid sila sa may pultahan. Kung makasuod man diri naa ra gid kuan kani ilak man ni namo kuana. Sa tibuok Mandaue City Police Office, 32 ka mga pulis ang nagka-COVID ug 29 ang naka-recover. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Ano na local transmission sa COVID-19 sa Olango Island? Si Luan Mirondina sa report. Karon lang adlaw na-discharge gikan sa Santa Rosa Community Hospital ang magtiayong taga-barangay Kauoy nga na-admit sa Tambalanan niadtong Agosto 5 nunot sa nasinating hilanat ug gubo. Ang bana, 54 anyos, gikatahong usa ka barangay tanod ug mao'y unang nakasinati og mga sintomas. Samtang ang 24 anyos nilang anak nga una nang naghambin og pulmonary tuberculosis pabilin pang nagpaalim sa Tambalanan. Ito sa ila pa gikotasan ubo-ubo pero na siya history da sa PTB na treated siya kunya
mabotong ipa-swab na po siya, positive, at i-assist na po siya na lapot. Gawa sa pamilyang taga-barangay Kauoy, may laing na po pa ka mga taga-barangay Tinggo ang nagpositibo usab sa COVID-19. Hinoon pulo sila asymptomatic ug duha na lang kanila ang gipaubos sa home quarantine. May tulo usab nga taga-barangay Tungasan ug upat nga taga-barangay San Vicente, apan pulos na sila naka-recover. For some aning na-infected, probably gikan nila nakuha sa syudad, yan na rin sila pamilya, naka-infect man sila o kanang member po sila family ba. Sa kinatibukan, aduna nay 2,113 ka mga COVID cases, lukop dakbayan sa Lapu-Lapu, apan 262 na lang niini ang active cases. Dili ta mo kumpiyansa bisan og ni-flatten na ang curve sa ato ang COVID, no. Mas daghan ang ato ang recoveries than the cases. Uban ni Godfrey Willian, Luan Marondina, Balitang Bisdak. Road opening project sa pribadong konduktor sa Barangay Pardo, Dakbayan sa Sugbo. Gawas nga gireklamo kini sa mga opisyal sa barangay tungod kay nakahasol ngadto sa mga mulupyo wa usa kunoy mga gikinahanglang dokumento. Apan kontraktor may barog nga lehitimo ang proyekto ug may resolusyon gikan sa konseho sa Dakbayan sa Sugbo. Ani ang report. Binangop sa City Environment and Natural Resources ang mga opisyal sa Barangay Pardo aron ipadangat ang reklamo kalabot sa road project. Matod ni Pardo Barangay Councilor John Dirungan nga nabutang sa peligro ang panglawas sa mga tao tungod sa kaabog sa dapit. Namilit na sa kabalayan ug mga sakyanan ang abog tungod sa pagkubkob sa yuta. Gikwestiyon usab nila ang giingong walay koordinasyon sa barangay. Walay permit gikan sa barangay ang proyekto base sa kasayuran gikan kang Konsehal Dirungan. Giklaro sa mga barangay official nga gusto lang nilang masolusyonan ang suliran nga nakahasol sa ilang barangay. Lipay kita na kay mahog nag farm to market road ug unsay may purpose, but kinahanglan gyud na nga makita lang namo unsay permit. Makita lang nato para at least ug may mga concerns ang mga tao makatubag ta. Samtang naabtan namo kining hauler nga mihakot sa mga anapog. Gihulagwan ni Benito Aratia Sr., ang chairman sa Cebu Ore, kontraktor nga lehitimo ang ilang proyekto. Gani aduna sila gihuptang resolusyon gikan sa konseho sa Dakbayan. Giangkon hinuon niya nga nakahatag kini og kahasol sa mga tao ang abog apan gipangitaan nila ni kini og sulban. Kabahin ang proyekto sa pagpangandam sa Tukurong Export Processing Zone nga maghatag og dugang trabaho sa taga-Dakbayan. Gawas pa maghatag kini og kasayon sa mga tao sa barangay Tuong ug Pamutan nga moagi. I politely told him, Kap, you cannot supersede the city council resolution with your cease and desist order. So I told them, so why I don't give me hard time, because this is for the good of the Pardo, Tuong and Pamutan. Samtang gikinakdang tukion sa Committee on Environment sa konseho ang isyu. So whatever project they have there, they should show us the necessary permits. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Mga barangay opisyal sa Dakbayan sa Talisay gipaubo sa contact tracing seminar sa kapulisan. Si Chona Carion sa report. Mga opisyal sa 22 ka mga barangay sa Talisay City mitambong kaganiha sa maong seminar. Gibriefing sila sa kadagkuan sa Cebu Provincial Police Office kabahin sa COVID-19 ug unsay angay buhaton kung adunay magpositibo sa maong virus. Tumong ining maong kalihukan nga mas paspas na uni ang pagpahigay ng contact tracing sa kabarangayan dinhi sa Dakbayan sa Talisay sa mga tawo nga nakahalubilo sa mga nagpositibo sa COVID-19. Tutulong na rin yung barangay para mas mapabilis natin at ipapasa nila rito sa ating sa operation center dito, sa ating integrated operation center dito ng contact tracing center, yung kanilang mga report.
Sila ang mutabang sa 22-man contact tracing team sa Talisay City Police Station. Sila mismo ang muadto sa kabalayan sa mga nakakontak sa nagpositibong pasyente. Hinuon sa pagkakaroon paubos na ang COVID cases nga natala sa dakbayan. Ang Talisay City adunay 830 ka-confirmed cases samtang 93 ang nakalas. Moabot sa 706 ang nakarecover na samtang 31 na lang ang active cases. We believe that these strategies really contributed to the downtrend of the positive cases here in Talisay. But we don't want to be complacent. Uban ni Renante Quiñones, Chona Carion, Balitang Bisdak. If there's a will, there's a way. Mao kini ang gipamatud-an sa bata nga taga Bohol nga pinagis pag-abag sa iyang pamilya, napalambo ang iyang kaalam. Atong sayran kining istorya, pinagis sa report ni Faye Marie Dumabok. Nining bungtod sa lungsod sa Alicia, Bohol, nagtuon ng 6 anyos nga si Arvin J. kurang-kurang nga na-enroll sa grade 2 karong tuiga. Kini na ang iyang classroom human ma-enroll sa Advanced Christian Academy so kaniadtong Agosto 18. Wa man good signal sa internet sa ilang balay ug dinhilang ibabaw sa bungtod ang adunay kusog-kusog nga signal. Apan kinahanglan pa silang manghuwa mag cellphone ug packet wifi unya mopalit og load aron maka-attend si Arvin sa online class. Ang gihimo sa pamilya kurang-kurang, mitukod sila og gamay nga treehouse o kubo sa ibabaw sa kahoy aron dili mainitan ug maawanan ang bata. Nangita mi og lugar, spot nga murag kusog-kusog og internet access para magamit pud namo sa kanang online class para pud sa bata. Nya mo to nga diri man may nakakita og kusog-kusog nga signal matong diri na namo gita tukod among treehouse. Gumikan kay 600 metros ang gilayon niini gikan sa balay. Kinahanglan iyang ihatod ang iyang pagumangkod. Apan, samtang gihimang online class, pipila kay gayon sab nga nawala ang signal ug na-disconnect si Arvin sa klase. Sa una, kusog man ang signal niya, murag ka-concentrate siya, pero kung usahay mag-connecting manggod niya, magwawa man ang usahay, makawa pud siya niya, murag mawa sa focus. Wa ko nakapokus. Kasi putol-putol ay signal. Gipahigay ng online class Lunes hangtod sa Huwebes sud sa 4 ka oras, alas 7:45 hangtod sa alas 11 sa buntag. Gani gibisita sa school administrator ang dapit aron tan-awon kung luwas ba kini sa bata. Gi-assured namo nga mohatag mi sa modules og sa audio og ang teacher mo tawag niya through phone calls. Pero sa dihang ko karon murag layo jud ay makita nako nga do safe raman ang lugar kay ilaha raman sad. Pero kung mag-ulan jud kini ako nakita nga site dili jud siya safe. Gamay lang jud nga sakripisyo ang kinahanglan nato para mapadayon ang pag-eskwela. Mao nga ang pangayo ni Arvin, may signal para makarinig ako sa mga classmate ko at teacher. ang pamilya ni Arvin nagpamatuod nga kung may gusto, dunay paagi aron mapadayon ang edukasyon taliwas sa pandemya. Uban ni Rod Prado, ako si Faye Marie Dumabok. Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Usa ka barangay sa Dakbayan sa Mandaue, mahimo silang Center Island nga usa ka vegetable garden taliwaan ning sinati karon nga pandemya. Ang maong mga lakang gipasiugdahan sa barangay mao'y highlight sa atong regional TV presence nga ihatod kanato ni Nico Serino. Inay mga ornamental plants, mga utanon ug lamas ang makita nining plant box sa barangay Ibabaw, Estancia. Sukad nag-quarantine, nakadesisyon ang barangay himuon kini sa Center Island sa J. Oano Extension. Sa moabot usa ka kilometro nga gitas-on niini, lain-laing pananom ang gibida. Gikan sa kamunggay, talong, kangkong, okra, alugbati, pechay, batong ug uban pa. Pasabot ni Kapitan Romulo E. Chavez, importante kini labi na karong panahon sa pandemya. Naay mga tanom pero igo lang yun nga mamuwak. Unya inigkalaos, walang pod. So nahuna-unaan ako nga useless kaayo ug magpabili lang tong mga tanuma kay wa man tay maani.
not like this. Ang mga barangay staff ang nagkugi ug atiman sa Center Island ug duna sila'y designated nga area nga sila ang muamuma. Tuod man, sukad masugdi ang proyekto, daghan na og na-harvest, nakapahimos ug nakautan. Kami nagatiman aning taon nga nakaharvest mga 3 kilo kapin nya gawas diri dapita puno sa ni sa tangkong karon among gipuo kay tungod sa katambok dili naman sa Chinese tangkong mura na magbisaya among gipuo ilisa na mo aning agbati uban i-off na ko trabaho kalingaw lang pa samtang di pa takatugon nya kanang nasa tay mautan makuan na pa sa atong kasilinganan makatabang pa ta di man ni para baligya ko. Labi na karong panahon sa pandemya, gi-promote gyud sa kagamhanan kining urban gardening, vegetable gardening alang sa food security aron sa yun ra kaayo ang pagkuha og mga pagkaon nga atong gikinahanglan sa kananan. Sa mga interesado, mangayo lang kuno ug andam ang taga-barangay mo asister aron mapupuan sila. Di lang sab noon kuno maayo nga magpataka lang og panguha aron di sab madaot ang mga pananom. Panghinaot sa kapitan, dili lang sa maong dapit ang pagpananom og utan ug unta sundon sab kini sa mga residente nga mananom sab sa ilang mga nataran. Mausad na gikuan sa atong gobernador, Governor Gwen Garcia nga unta mananom gyud. Uban ni June Solon, ako si Nico Sereno ug kini ang akong short dokyo. Good news alang sa mga senior citizen o person with disability sa Dakbayan sa Talisay. Gumikan kay sunod semana, iapod-apod na ang inyong financial assistance. Si Chona Carion sa report. Gipahibaw ni Mayor Samsam Gulyas nga iapod-apod na ang hinabang pinansyal sa senior citizens o PWDs. Dili na usab kinahanglang muadto pa sa City Hall o kaha sa Barangay Hall ang mga senior citizen o PWD. Gumikan kay ihatod kini mismo sa ilang tagsa-tagsa ka mga panimay aron kalikayan ang tapok-tapok sa mga tao nga prone sa pagkatap sa COVID-19. Ang mga barangay officials na ang gisangunan sa Dakbayan nga muhatag base sa Memorandum of Agreement nga ilang gipirmahan uban sa mayor. Ang PWD makadawat og 1,500 pesos samtang 3,000 pesos usab sa senior citizen. Nami moa sa barangay, we download the money to them, sila mo distribute and sila mo liquidate. Nalangan ang pag-apod-apod sa financial assistance tungod sa nasinating pandemya. Ang matag senior citizen sa Talisay City makadawat og 6,000 pesos matag tuig samtang 3,000 pesos sa matag PWD. Uban ni Rinanti Quinones, Chona Carion, Balitang Bisdak. Sa lalawigan sa Negros Oriental, nagpositibo sa COVID-19 ang 25 anyos nga babay nga mipauli sa gihulngan gikan sa Dakbayan sa Sugbo. Mato ni Dr. Lilan Estacion, spokesperson sa Provincial Health Office, hilom nga mibi ang dalaga uban sa iyang amiga nga kanhi job order worker sa gihulngan City Hall. Paingon sa Dakbayan sa Sugbo, bisan konserado ang mga utlanan sa lalawigan sa Sugbo ug Negros Oriental. Misakay ang duha sa motorized bangka paingon sa Dumanhog alas 4 sa kadlawon. Usa ka lalaki ang misugat kanila ug sakay sa van ug mi-check-in uban kanila sa usa ka hotel sa Dakbayan sa Sugbo. Apan giingong gihilantan ang lalaki na mauli ang duha sa ilang dapit sa gihulngan ug dayon gipang quarantine. Sa ikaduhang swab test, nagpositibo ang 25 anyos. Samtang negatibo ang kanhi JO personnel kinsa nagpositibo sa unang swab test. Siya na ang labing bag-o nga kaso sa COVID-19 sa gihulngan nga may unom ka mga confirmed COVID cases. 5 ang naka-recover na, samtang 123 usab ang total confirmed cases sa Negros Oriental. 103 kanila naka-recover na, samtang 4 ang nakalas ug 17 pa ang active cases. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Gipahibaw ang publiko nga sugod na sunod semana himo na ang census of population and housing karong weekend. Nag-ocular inspection ang mga enumerators dungan na sa pagrekorida aron pagpahibaw sa publiko. Adunay live report si Fame Marie Dumabo. Fame.
Bab, Martes, sunod simana, Setyembre 1, sugda na sa mga highly trained enumerators sa Philippine Statistic Authority kon PSA ang pagduaw sa kabalayan lukop ang nasod kini aron sa pag-update sa ihap sa populasyon. Dinhi lang sa Central Visayas mukapin na sa 27,000 kon 20,000 ang hard enumerators. Taliwala sa pandemya, gikinahanglan nga ma-update ang populasyon sa nasod nga may usa sa imong basihan sa mga proyekto sa gobyerno. Paghatag og tabang sa nanginahanglan, pagsuta sa economic status ug daghan pa. Sa miaging mga bulan hangtod ning simanaha gihimo ang subsub nga training sa kapin 20,000 ka mga enumerators alang sa tibuok rehiyon. Lakip na niini ang safety ug health protocols nga subayon samtang anaapas sa pandemya ang nasod. Kinahanglan mo participate tanan wa may gipilian ni tanang tao, mabata kag matigulang, mamasuso kag unsa nakakatiguang nga diha, ma-official ka man o ma-ordinaryong tao. Nakigalayo na ang PSA sa mga lokal nga kagamhanan aron malakip sa census ang kabalayan sa mga subdivision o ang mga nagpuyo bisan kadto mga ilawom sa taytayan. Busa hangyo ni Noel Raffles ang tipamaaba sa PSA 7 sa kooperasyon sa publiko. Di padayag hinuon og suporta ang mga LGU. Suportahan sa Dakbayans Banawe o ni Mayor Jonas Cortez ang Philippine Statistics Authority labi na sa pagpahigayon sa maong census. Supervisor as an enumerator nga mo'y mokandak sa census ato na sad silang nahimamat. Magsugod ang census alas 8 sa buntag hangtod na sa alas 5 sa hapon gikan sa adlang Lunes hangtod sa Sabado. Apan mamahimong mag-census sila sa Domingo o gabi kun ang tagbalay dili available sa weekdays. Face shield, face mask, naikalo nga tatak census ang mga naamud sa isulob nga t-shirts at nga census tatak census og dili na to binuangan, dili na to kini nga kuan lang imo i-undermine lang nato. Importante kini kinaa sa balaod pwede ba yang mapailan og case. Bab, matod ni Raffles nga katapusang gihimo ang Census of Population and Housing niadtong tuig 2015. Dinitala kini og kapin sa 100,981,000 ang populasyon sa tibuok nasod. Bob? Thank you so much, Faye Marie Dumabok sa imong live report. Olango Island, himuon na unyang eco-tourism hub sa Dakbayan sa Lapu-Lapu sa pag-downgrade unya sa Dakbayan ngadto sa MGCQ. Siluan meron dina sa report. Sa hunong sa pagpamana og isda ang 24 anyos nga si Jobber Tessie Chan karong adlaw kay nabali ang dala niyang pana. Maayo na lang kay may kuha na siyang usa ka dakong kitong ug laing duha pa ka klase sa isda. Kana ma'am, kabot na sa kilo, mga 130 ray halin ana ma'am. Sa una, managat sa una, di mo gingong na yung managatay gid sa una, daghang magkuha ko diri sa una sila. Ang pagpamana na og isda maoy gisaligan niyang panginabuhian sukad mitumaw ang pandemic. Nanrabaho siya kaniadto isip maintenance sa usa ka dakong resort sa Olango Island. Ada ko kagalayan mamay. Sa una makatingog jud kog sildo sa una gid kanang napagi sobra gid mga gasto-gasto ba. Ya karon may lang magkapalitag sa kilong bugas sa kadlaw, may na lang naay kabus pamilya ba. Ang Dakbayan sa Lapu-Lapu nangandam na karon sa subling pagdawat og mga local tourist sa higayon nga ma-downgrade na ang quarantine status niini. Og kay turismo man, ang adunay dakong pahat sa ekonomiya sa Lapu-Lapu gitinguha sa lokal nga kagamhanan ang paghimog ecotourism hub sa Olango Island. Gipahibaw sa mayor ang plano atol sa blessing and turnover sa bag-ong police station sa isla. Atong i-develop ang mga tourist attraction dinhi sa isla. We will introduce livelihood programs in every barangay. Actually, I'll be talking to the Coast Guard, to the Maritime, PNP Maritime, to really come up with a viable strategic program to really patrol the whole coastal areas of Olango. Sa paglibot sa RTV Balitang Bisdak sa Olango Island, dayag ang dakong epekto sa turismo sa isla. Ang mga motorbangka nga alang unta sa island hopping naglaray na lang sa baybayon o gipanggaid. Gani sa ilang pantalan, pipila lang ka mga motorbangka ang nakabiyahe. Sa pagsulod unya sa buwan sa Setyembre, malaumon silang inanay nang makabalik ang turismo sa isla. Uban ni Godfrey Rilien, Luan Marondina, Balitang Bisdak.
Usa na usab ka sulundong tawo ang miuli sa pitaka nga adunay sud nga kwarta. Siya si Rogelio Gasalantan, usa ka e-bike driver nga taga Sitio Magay, Barangay Tangki, sa Dakbayan sa Talisay. Miuli siya sa pitaka nga adunay sud nga 6,000 pesos. Bisan pa man sa nasinating kalisod karong panahona. Pasidunggan ni Talisay City Mayor Samsam Gulyas ang bayanihong buhat sa maong Talisaynon. Hopefully we can set something here in Talisay na if that good deed should be paid forward. Kini ang GMA Regional TV Balitang Disdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Disdak. May tala na og 23.6 milyon ang katibuang kaso sa COVID-19 sa tibuok kalibutan. Dili sa Pilipinas, 194,000 na ang natala sa nga kaso og 59,000 nini ang aktibo. Ang report ni Faye Marie Dumabok. Kaganihang udto mitala og 23.6 milyones ang total COVID case sa tibuok kalibutan. Apan, 15.3 milyon niini ang nagnegatibo sa COVID-19. Sa Pilipinas lang kagahapon, ang DOH mitala og kapin sa 194,000 nga katibok ang kaso. Apan, ang kapin sa 132,000 usab niini ang nangaayo na. Base usab sa data sa DOH7 alas 5 kagahapon sa hapon, kapin sa 18,000 ang total COVID case sa Central Visayas. Apan good news, kay kapin sa 2,000 na lang niini ang aktibo nga kaso. Sa lalawigan sa Subo, may kapin sa 4,000 ang COVID case ug nasuta nga kapin sa 3,000 niini naka-recover na. Sa Negros Oriental, sa 128 nga kaso, 95 na kanila ang naayo. Sa 68 usab sa 144 sa COVID case sa Bohol, ang nangaayo na ug usa sa tulo ka kaso sa Siquijor ang naayo na usab. Sa Cebu City, naayo na ang kapin sa 7,000, gikan sa kapin 9,000 nga COVID case. Naayo na usab ang parihong dulan sa 2,000 nga mga kaso sa Mandawi City ug Lapu-Lapu City, gikan sa tagkapin sa 2,000 niini nga mga kaso. Sa Eastern Visayas, adunay 2,248 COVID case nga natala kagabi. Apan, kapin sa 800 lang ang aktibo, kay naayo na ang kapin sa 1,300. Ako si Faye Dumabok. Balitang Bisdak. Duha ka barangay-based isolation facility ang giandam sa Dakbayan sa Sugbo alang sa mga locally stranded individuals gikan sa National Capital Region. Ani ang report. Sumali Konsehal Joel Garganera ang Deputy Chief Implementor sa IATF nga nakigalayo na sila sa airport o sa mga airline company kalabot sa mga locally stranded individuals gikan sa kauduhan. Kani aron masayran daan kinsa og pila ka mga LSI ang mopauli sa Cebu City isip kabahin sa protokol pag-contain sa virus. Hinoon matod sa opisyal nga gamay ra ang natala nga arrival kada adlaw o sa gani sinima na pa. Ang mga LSI sa NCR kinahanglan nga mokuha pa og coordination letter sa barangay nga ilang gipuy-an. We have two barangay isolation centers nga atong gi-identify karon. And in fact, we made the necessary communication with DepEd. And then of course the barangay concerned. I will not just divulge the name of the isolation center. Gipahibang usab sa konsehal nga 14,000 na ka mga outbound LSI ang nakauli sa ilang mga probinsya. Samtang ang inbound LSI o katong taga Cebu City nga mopauli sa syudad mokapin sa 3,000. Hatagan sila og ticket sa mga shipping company apan ang Cebu City government ang mobayad. That's what really the mayor wants, no? Nga ang taga Cebu City nga wa gitaw nato matagad in town, no? Tungod kay nagka-puliki baya ta sa pandemya, wa bayay manglaki atong tungora. Karon bisan tuog na late sila but we want to give them the best reception ba. Kauban si Marlon Milgaso. Ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Itlog sa manok ang nahimong taming batok sa kalisod sa magtiayon nga naningkamot nga makasugakod niining panahon sa pandemya mugna sa coronavirus. Ang magtiayong ragaza, bisan asa na lang makaabot gamit ang ilang mobile itlogan delivery sa ilang pagpamaligya og itlog nga gikumpra pa nila sa halayong isla sa Bantayan.
Gidala nila kini sa syudad sa Sugbo, diin himutang ang ilang mga suki. Ilang giangkon nga lisod ang panginabuhi karong panahona tungod kay lahi naman sa naandan ang tanan. Apan ang itlog maoy nagluwas sa ilang pamilya nga ilang giangkat sa supplier nga misalig kanila. Misamot kakusog ang ilang negosyo tungod kay in-demand usab kini sa mga tao. Alang sa magtiayon, dili man perfect circle ang itlog o oval man, apan ikatandi gihapon kini sa kwarta nga magamit nila. Dako gyud siya nahimo sa amoa, sir. Kay nakatabang jud, nakabayad-bayad mi sa among dagang utang. Ano ay pagpang good news, good vibes, susab nga dalit kaninyo nining unom ka mga batanon sa lalawigan sa Siquijor. Sila si Steven Simon Villaruz, Rodel Duhay Lungsod, Vency Yano, Dario Caliao Jr., Alvin Daniel Tumapon o Ali J. Watson, mga estudyante sa kolehiyo o senior high school. Tungod kay wapay klase, nagkasabot sila nga modalit o kalipay taliwanan ng pandemya tungod sa COVID-19. Tungod muna sa panahon sa COVID. Kay kanang na ay dagang problema or nasa balay or quarantine. So basin din nga kami may makapahapi nila. Sumapa ni Villaruz, maugilang pangu sa grupo nga bungara sa ilang hunahuna ang paghimog mga negatibo nga istorya ngadto na sa positibo pagpahupay kini sa kalaay sa pag-release sa stress. Miabot na og 200 ka mga episode ang padayon pa nga gikalingawan sa mga netizens online pinagi sa ilang social media accounts sa Siquijor nga mamahimo nga ang suporta sa ilang pamilya o sa ilang mga followers online mao'y nahimo nilang inspirasyon aron makadalit sila og kalingawan pinagi sa paghimo og video nga mga katawanan. Kalingawan na atong mga kapuso, padayon Balagang Bisdak! Kapin sa 2,000 kapamilya sa Dakbayan sa Karkar o sa siyudad sa Danao sa probinsya sa Sugbo ang nakabenepisyo sa tabang gikan sa GMA Kapuso Foundation. Ang report ni Femery Tumapo. Kining 1,500 ka mga pamilya sa Barangay Ocanya sa siyudad sa Karkar ang unang nakadawat sa mga relief goods sud ning bulana. GMA nahatagan og ayuda. Dako kay pasalamat, dako kay nagkatabang namo karong panahon na. Dako kay nakong pasalamat sa GMA Kapuso Foundation sa ilang inabang na among nadawat ilabi na nining panahon karon sa pandemic. Samihan ng bahin sa probinsya o sa kalibo usab katabangunon nga mga pamilya kaysa nagpuyo duol sa dump site ug sapa sa Danau City ang mga benepisyaryo. Mga kinilong bugas, dilata, noodles ug hygiene kits ang gihatag sa matag pamilya. Napasalamat ko sa GMA Kapuso Foundation na gitabangan niya din. Karon nga wala nagibentahan niya sa trabaho. Na nakahatag indak og gasa tungod kay mga tao diri sa barangay ginakot na wala tang trabaho. Ang uban wa pa magatrabaho, kaya doon na pa'y daghang mga kakulian. Atol sa pagpanghatag, gisiguro nga dili magkatapok ang mga tao ug nasunod ang mga health protocols. Ang kalihukan sa Kapuso Foundation tinabangan sa Central Command sa Philippine Army ug Philippine Air Force. Uban ni Rod Prado, ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak. Mga kapuso, inyo makita kining maong episode sa official website sa GMA Regional TV sa www.gmaregionaltv.com. Bisitaha usab ang atong official YouTube channel GMA Regional TV o gi-click ang subscribe button alang sa mga init ug mga nag-unang mga balita ug kasayuran gikan sa mga rehiyon. Daghang salamat sa mga kapuso nato. Apil na ang nasa gawas sa nasod nga nikisayod sa mga dagko ug mga nag-unang balita sa rehiyon. Ako si Alan Domingo. Ugika namong tanan dinhi sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Cecil Kibod Castro. Ang inyong balita, ang among balita tungod kay matag lokal nga balita mahinungdanon. Kini ang inyong GMA Regional TV Balitang Bisdak. Buong puso para sa Pilipino. Ako si Bambi Norsaro. Maayong hapon mga kapuso.